nga makigbisog unta kita batok sa tentasyon sa yawa, nga ang tumong og tinguha mao ang pagguba sa tao ug sa pamilya. Mga igsoon ko sa pagtuo, mayong adlaw kanatong tanan. Kini usab si Reverendo Jomel Hidorio, usas diakono sa Archdiocese of Cebu. Uban kita niining pagpamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsoon, karong adlaw atong gisaulog ang fiesta ni San Antonio de Padua. Usa ka doktor sa simbahan, bantugang magwawali ug gamhanang mag-aampo alang kanato sa langit. Sa pagtan-aw nato sa iyahang kinabuhi ug panag-ingnan, mga igsuon, gihatagan kita sa ebanghelyo karon nga nagdala og halagiton nga mensahe, kabahin sa kalimpyo sa kasing-kasing ug hunahuna, sa katin-aw sa atong intensyon. Mga igsoon, kung atong tan-awon pag-ayo ang ebanghelyo, atong makita nga si Jesus dili lamang gusto nga atong sundon ang balaod sa gawas lamang, kundi atong hubaron gayud ang balaod pinaagi sa paglimpyo sa atong kasing-kasing, nga ang atong gugma putli, walay pagpanamastamas ug puno sa pagtahod. Apan ang pagtan-aw sa uban pinaagi sa mga malaway nga hunahuna makadaot sa atong relasyon ngadto sa atong isig katao. Tungod kay atong gitan-aw ang tao isip usa ka butang ug dili isip binuhat sa Dios. Mao nga si Jesus miingon kanato nga putlo nato ang bisan unsang makadala kanato sa sala, ug batunan nato kanunay ang kinabuhing balaan, putli ug matinud-anon. Si San Antonio, mga igsuon, buhi nga saksi niini ug anaay maayong panag-ingnan kanato sa maong ebanghelyo. Bisan pa nga nailhan siya nga patron sa mga nawad-an ug mga butang, ang iyang kinabuhi usa ka halad nga puno sa gugma sa pulong sa Dios ug sa kabalaan. Ingon nga usa ka Fransiskano, iyang gidawat ang kapobre pagka mapaubsanon ug nagbaton kanunay sa kalimpyo, sa lawas, sa hunahuna ug kasing-kasing. Hinaot unta, mga igsuon, nga ang kinabuhi ni San Antonio nagpahinumdom kanato nga ang pagkabalaan posible gayod nga atong mahuptan kung kita andam nga magbag-o sa kaugalingon ug magpahiuyon sa kabubuton ug sa sugo sa Dios. Ug kini ang hagit kanatong tanan, nga makigbisog unta kita batok sa tentasyon sa yawa, nga ang tumong og tinguha mao ang pagguba sa tao ug sa pamilya, pinaagi sa dili pagkamatinud-anon sa kaugalingon ug sa iyang mga saad. Huptan unta nato ang kinabuhing Dios nun, maminyo ka man o dili, tungod kay ang tawag ni Kristo kanato dili lamang aron kita magbasol sa atong mga sala, kundi ang pagbag-o sa kaugalingon pinaagi sa kaputli sa kasing-kasing ug hunahuna. Si San Antonio mibarog sa pagkabalaan sa kaminyoon, mga igsuon. Uban sa iyang kaluoy, pagampo ug paglaom alang ngadto sa mga nangapukan. Amen.